Maunsay mong gusto ma? Nagkauna ka? Maasa gayni nimo gibutang ang akong mga gamit. Nakahipos ka ato akong paborito nga sanina. Naglain akong paminaw. Mugawas ako kadyot. Nakay kwarta. Mulaag ta digto ma. Maasa ka paingon. Mauban ko ha. Moadto sa akong eskwelahan. Moadto sa akong trabaho. Sikuan ba? Na ako'y problema. Okay ra ka? Kadumdum ka ato mga adlaw nga mamata ka ini kabuntag tungod sa kasaba sa baba sa imong mama. Mga panahon nga maulit ka tungod kay bisan busy ka sa pagbuhat sa usa ka butang. Apan hangyoon gihapon niya ang imong tabang unya padali-dalion ka. Mga higayon nga dugay ka makauli unya masuko siya kay basin maunsa ka sa dalan. Siya ang nagpadako sa imo, ang nagiya sa imong mga maayong pamatasan. Ang taong buhaton ang tanan aron lamang nga naay mabutang sa imong lamisa. Pero kanang tanan mawala ra. Walay mulungtad ug walay nasayod. Nga bisan sa usa lamang kapag pamilok, pwedeng dili na siya mulihok. Pwedeng ang iyang lawas na lamang ang mabilin sa imong mga kamot apan wala na ang iyang gininhawa. Maong mintras naa pa siya, ang pingis siya. Ayaw ikahuot sa imong dugha ng iyang mga ginagmay nga hangyo nga dili uyon sa imong kabubuton. Tungod kay moabot ang panahon nga mawala na siya sa imong kiliran ug makabati na kagkahawang apan wala na kay pwede nga mabuhat. Moabot ang panahon nga mumatak ka tungod sa kasaba sa mga iro ug sa mga manok apan dili na sa iyang mga tingog. Moabot ang panahon nga ikaw na ang magluto para sa imong pamilya ug dili na siya. Wala na'y magpahinumdum sa imo sa mga butang nga imong nalimtan. Wala na'y moatiman sa imo sama sa iyang ginabuhat. Wala na kay masaligan kung naa kay mga problema. Wala na'y manawag sa imong cellphone para kumustahon ka. Wala na'y mosabot sa imo sama sa iyang pagsabot. Ani nga mensahe, wala nato panganduya nga mga wala na sila. Kun dili gipahinumduman ta nga mintras naa pa sila ang pingi sila. Gipahinumduman ta nga ipabati sa ila ang imong pagpangga mintras makabati pa sila. Mintras naa pa ang imong mama o ang nagpakamama sa imuha. Walay bisan usa kanato ang nasayod kung kinsay maulahi ug kinsay maguna. Maayong adlaw. Proverbs 31:25-27, it says, "A mother is clothed with strength and dignity, and she laughs without fear of the future. When she speaks, her words are wise, and she gives instructions with kindness. She carefully watches